na po ito, guys. Punto kong yabi. Pamali ko na kapa-under. Okay. Wow, na nakaharang sa ako, guys. How can I atras this? Sapa na naman akong atrasan, guys. Guys, so sapa na, guys. Okay. Bye na. Going to our favorite place, the City Hall 7-Eleven. Okay. Ako sa ngayuhon, guys, akong bintana. Okay. My goodness. Ako, dili bintana ako dahil kuan sa amin. Gini akong sa amin, guys. Buot-buot og kuan. Alis na nanin siya og brand new. Palang ko'y budget, anak. Ilang. Mabudgetan na lang na. Alis na na ang akong duha ka mirror kay ano siya kaning voluntary na. Voluntary exit. Okay. Going to City Hall 7-Eleven. Guys, OMG, wala na po na ako na-off. Wala po na ako na-off ang akong Strava. Pero, kuan man eh. Hindi man na siya mo count kay car man eh akong isakyan. And siya running. So, mato siya, guys. Naka-run na po mi, guys. Actually, naka 7 kilometers ko today. And grabe na akong singot ha kay wala man mi nagdagan, as in nagdagan ko 3 kilometers and then pag abot sa akong mga kaubanan gadrill na lang mi. Wow, gadrilling mi, guys, more on jumping. So grabe, super singot. Yes, so guys, going to our favorite place na po. Guys, mag-exercise gid ta. Kanaging anad na ta mag-exercise, guys. Ato jud na mangitaon sa atong lawas. Yeah. And then kung maka-exercise pud ta, looks like naka-recharge ta, guys. Lami kay sa paminaw. Pag maka-recharge. Yes, guys. Uy. Ang dali ya. Bibi na akong singot. Naman yun ang ko'y dalang t-shirt. Naman ko'y dalang t-shirt, guys. Mag-change ako later on. Pag maka-abot na kong City Hall. Kay, I'm so sweat. I'm so sweat. I'm sweating so much. Yeah, I'm so sweat. Oh, I'm sweating so much bitaw, guys. Yes, Direta Agi. Sa muang. Uy, faster. Go. Para sila, oh. Sunod naman da Amy. Natsunod naman di Amy. Tikalo day siya mo agi. Di ko das tikalo. Tagis Montilla, guys. Tagi Montilla. Tagi Montilla,
ganinang morning. So, it's so nice. Yeah. Nice gayo. Dami sa feeling. Karon matilawan na gid na ako guys ang among gi-order nga coffee nga herbal. Herbal coffee siya. Let's see kung mahiyang sa ako kay daghan ako'y coffee nga gi-try guys. As in, dili jud hiyang sa ako bisan pag kaning caffeine free. Yeah, nakapalit ko sa healthy options o caffeine free. Caffeine free lagi siya guys, pero acidic yapon. So, yapon nada. Tanaw na to karon ning akong gi-order. Tulo ka boxes akong gi-order duha sa akong friends. Ako po nang isa ka box. Tag-isa sila. So, nagnapulo ka piraso ang sulod. Stick siya, stick. Stick na kape. Yan, nakabutang dito. Herbal tea. Herbal tea. Herbal coffee. Just oy. Yes, guys. Dool na ko, guys. I'm in the city. Doon ako sa City Hall ground. Yeah. I don't know kung to ano siguro ako ang isa ginawa ko kaubanan, pretty sure to ano ginto katong naka-pick up. Ay, ito ara! Nagsunod lagi di Amy! Una na ihapon siya. Ang naka-pick up siguro to ano to niya. Ang naka-Innova. Karoon pa lang yun nila bay. Sunod lagi di Amy. Nga, to ah. And sa uno, lagi di Amy Innova. Una na ihapon sila. Here na. Okay, sumart to guys. Namin sa among favorite place. Sumart to babay mo, chup-chup.